Atong tani og Kawasan Falls. One na dayon. So dito na pod sa Bagsaka Falls. Wasa na dayon. Ito. Welcome to Bojo River. Diba? Sabaan ka na sa Lagan Head. Asa ito magbuwan? Picharon pa, picharon. Pisa? Kusok? Nawat yung tanong. Bojo River here in Aloguinsan, Cebu, and surprisingly, I love the view. I love the view. Well, I love the view, and their staffs are very accommodating. Wow, very accommodating, and entrance fee nila is 20 pesos. Overall, 550 pesos. And then, like, fix na tanan. And then, ingon si ate nga, ang 150 is nanam niya na souvenir mugs. And then, free na tanan life jacket, cottages, and apil. Siyempre, apil na ng katong bangka na gamiton. And especially guys, makara ka silang CR as in limpyo tayo. As in isip mo anong buod is sa hole or katong slot. While buod na jay, king among buho is jay man siya, it is a Spanish word means coastal trading or coastal sailing. So, naibawaan sa namo siya kay we conducted an inventory before sa namo gila sa project niya. Gana siyang buho good, before gyud diri is sa himo gisang trading area. Kaya wala pa man to nauso sa unang mga merkado. So katong mga lulog mo na jud sila sila mag-trade din ha sa may river mouth. So magbaylo-baylo sila sa ilahang mga produkto. Katong nakaabot sa panahon sa World War. So katong ang gandi. Happy anniversary! Bye-bye! Ay, kaya. Video naman, screenshot. Work Korean ang mama eh. Ano dabi? May color sa parol. Yan ma'am. First time. Ang laon sa river, gikan din nga sa river mouth 1.4 km ang layon. Na ang pinaka-style din kanang buwan sa Mayo Kunyo muna summer. Daghan og mga tourist. Uga kay lockdown daghang mga tourist. Sigas na panon go na international ngani siya kung panon ning pan. Ano bakhaw no? Bakhaw ma'am. Usap rin siya sa itluganan sa mga isda. Katunggikan sa dagat nga makasurvive og brackish water. Brackish man ni kay sort ang price ng sagol man.
Sa scientific name, Rhizopora apiculata. Mm. Ang tubig kung mag-high tide, ulibin na siya din sa sawag sa bundok yung lapita. Area ha. Tinaw kay siya. Kung mag-high tide, kita kayong ilang. Karon kay nag-uwan manggod mo ning Oh, sige manggauan doon ma'am. Dugay na kaning sige gauan. Muna siya bakaw nga bangkaw or bato. Yang uban pas mga pasultion, ang mga tana maging sila go bako na yung Hi! Cute. Hi! Hi guys! Wow! Wow! lahat mga anak ni river mouth. Dililaw, pa lang dililaw. Dalawa na. Kalimot ka ba? Floater man. Lumutaw? Ah. Kini lain na sanitize mangrove bungalon. Kasi yung marina yung scientific niya. Where's siya sa Coron, Palawan, no? Nindot ka ayo. May kami. Pero dapat ang area kasi ani. Sige na. Hey, go! Kanggoy. Ay, pagpasik-bisik yun. Mulutaw ra ka na, anak. Makakay ko na yung paghatlok. Lukada ni mo, mura mo kag di taga-dagat. Taga-dagat pa naman yan, mi. Taga-talisa yun, mi. Oo. Katuktan ko yun.